Kini nga akong kahasol, mura kog nahagit sa akong pagkalalaki. Murag natandog ang akong garbo ba? Kanang gitawag nila og kanang natouch ang akong pride, ang akong ego. Bahin maguniso sa kababae nga mo'y natingban sa kong gugma. Og mo ni noon, og mo ni nahagit ni noon ko. Mao ko ni mga pangitabo, kauban ko ni babayhana sa pabrika nga akong gitrabahoan, si Saling. Di buntag niya na, paingon ako sa pabrika. Ah, ay, maliit na mangkakuha ni sa trabahoan. Hapit na bang alas 8 da. Dili mangkakuha ni makapanso. Absent ra basta maliit sa panso. Mudagan ba lang ako? Total, dool naman lang. Dool na lang pabrika. Ay, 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 pito na. Ay, maliit na ko. Pero bahala na. Mupanso lang ko. Ah, dool naman lang. Tikyo, pagdali ko ng pito na. Oo, oh, Saling! Late ka na. Ah, pila ra ka minutos, oy. Sige na, panso na nga to, pagdali. Ikaw di ay. Sayo kaayo ko, no? Ah, kadiyot lang ha. Panso lang muna ako. Ay! Yun sa man, man ah, panso. Oh, humana, pero late yun ko eh. Nga no, basad nga late, mangkahati kyo. Ah, dugay magugong nakamata. Ah, syaro naman sa taon ni mo eh. Diin man di ay ka mabuntagi. Unsa man, wala kay tugpa-tugpa, ha? Nakatugpa man ko. Emergency landing lang. Amaw ka mang gyud kyo. Buang nga bitaw oy Saling. Ang tinuod sultihan talang kas tinuod ba nganong nadugay kong nakamata. Kuan man gud tungod sa kong damgo. Damgo? Oo. Unsa man gidamgo nimo, gubat? Dili oy, love story man to. Murag kaagi to ni Romeo ug ni Juliet. Ha? Mao ba? Oo. Mao ding dugay kag nakamata. Mao lagi buang nga bitaw atong damgoha oy. Murag drama nga Broadway ba? Ikaw kuno si Juliet ug ako si Romeo. Oh, mao ba? O lagi, maong dugay kong nakamata. Kaysa kong damgo, nagkahinigugma ay manggod ta. Pero supak ang imong mga ginikanan nga rin ako. Tungod kay pobre man kuno ko, pobre pa ko sa ilagang paut. Unya ako? Naunsa di ko si imong damgo? Kuan, ilnab kuno kay kanako. Mao tong nagtaban ta nga supak ang imong ginikanan. Mao kuno kadto nga nakay tagkabayo palayo sa palasyo. Hala, kuno na ang gingarian di itong damgo nimo. Na Romeo and Juliet god. Dili man Florante at Laura. Unya tikyo, unya tikyo sunod sa imong damgo ha. Ah. Murag ganahan kong maminaw ana da sunod dayon. Mao kuno kadto nga nanakay tagkabayo. Unya miangkas ka lang nako osloyo o gigukunta sa daghang mga sundao. Unya naapsan kita sa mga sundao. Hapit na lang mao tong nakahunaw na ako nga moambak na lang tas pangpang. Miambak gyud ta. Moambak gyud kay hapit na man ta apsi. Mao tong nagligid-ligid tas kabukiran. Uy, mao ba ka thrilling na kaayo? Sige, sige. Oh, thrilling mo lang. Murag kong salida sini. Unya sa diyang nagligid-ligid na ta, namalik ang mga sundao nga nagakud nato kay nagtuo man sila nga patay na tandunga. Unya tikyo, unsay sunod nga nahitabo? Mao tong miabot ang kagabhion. Kita na lang duha sa usa ka mamingaw nga kalibutan. Kalibutan sa kangitngit. Og mao kadto nga. Ha? Hala, itaasa des imong damgo no tikyo. Mao bitaw nga naliit ko. Unya unsa may sunod nga nahitabo ha tikyo? Mao to nga pagkagabi gibati kag kagutom. Kitang duha gipanggutom ta. Uy, pasmo tang duha sa imong damgo. Wa gyud ta mapasmo kay doon na may prutas. Prutas? Oh. Gikaon na to. Oh, gikaon na to. Gikaon na ko ang imong mansanas og imo sang gikaon ang akong saging. Mo anay naka-late nimo. Dali lang oy, manabaho na ta kapoy nimo tikyo. Ling sa ling. Sa pa oy tikyo. Lamias imong mansanas oy, kagubkub kayo. Unya ang imong saging, luyat. Pulos na lang yun pasumbingay ang akong gihimo ngadto kang Saling. Kay maglisod man gyud ko pagpadayag sa kong gibati ngadto niya. Pagkaudto na, break ko na namo sa trabaho. Ay, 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 alas 12 na. Kaduhang pas mo. Yun. Uy, si Saling. Si Saling, asam ka na siya maniud to. Ay, ay, nadinipaingon ay. Ling, ling, ling! Saling! Uy, tikyo! Sa man naniud to na ka? Awa pa, padoong pa kus paniud to. Ikay akong gihuwat. Ha, ako? Oo. Nga naman di ay? Kuan, invite tong tikag paniud to. Nakadaog man ko sa sweater sa kuan gahapon. Migawas man akong numero, 556. O mo ba? Oo. Ah, sige, sige, kuyo ko. Kwartahan, magka ka. O, mukuyo ka kanako nga. Adto ra ba ta kuan? Adto ta mangaon sa Chinese restaurant. Sa asa? Chinese restaurant. Asa man na dapit tikyo? Sa kuan gud sa Pong restaurant. Ha? Pong? Time para gud na adi Pong restaurant. Nalagi kanagong pungko ba? Makapungko man ka ka. Hilom mao na diha. Ay, nagsayal ka ra ba da? Panapulang. Saba diha, ikaw gyud amaw gyud da. Og niya ang pag-off na namo pagkahapon, giatangan gyud nako si Saling. Pirti gyud akong ibugang Saling oy. Labi nag mag-blouse, sugot kayo. Klaro kay ang boobs. Mubukal kong dugo nako. Nara si Saling ay. Paingon na nga ni. Blackingan ka nako aron mo uno. Kusugar bang mulakaw oy. Okay, lison man ko karon sakay. Hi Saling! Uy, tikyo. Oh. Ikaw di ay. Pwede ka mo uli. Ay, gipaabot ti ka oy. Nga naman, ha? Kuyog lang ta. Kuyog ta pa uli, magtaksi man ko. Naay na lang, uy. Tulison unya ko nimo. Ah, tulison ko. Ling, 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 saling. Oo, unsa ba na? Uy, sige, sulti na, unsa ba na? Kining, mamisita ko nimo karong gabi, ha? Mm. Bisag magbuntag patag istorya. Wa may trabaho og nga. Nya, di ka mahadlok sa kong tatay. Oh, nganong, kadlokam na sa tatay nimo, abat na. Dili man. Kuan ba, kana mong si tatay, stricto kaayo na. Miagi na siya pagka-veterano manggud. Ay, mao ba? Mm. Aw, og veterano na sa tatay nimo, ako miagi man sa ko pagkaapag. Ha? Soy afag ba? Uy! Ah, ambot, sana sa'yo, murag karaan man ang sundao kaniadto. Ang basta, mamisita ko nimo, ha? Pamisita lang. Mm. Pero, unsa may regalo nimo nako? Kuan ka ng orange lang, orange. Soy orange. Unsa ko? Gilantan ko? Ha, tikyo? Oh, mao man ni naandan. Kana di mo bisita kag ospital, magdama jud kag orange. Oh, ay. Ay, lagka bala ka. Parisam sa nakong crackers. Ay, ambot yang nimong tikyo ha ka. Karaw ba yang kabuhi nimo oy? Pagdano lag dextrose. Magkadto nga niya ng pagkagabi, namisita ko kang Saling. Dili kay dako ang ilang bahay, murag usaray kwarto ba silang bahay. Ang uban nga may igsuon ni Saling og si Saling mismo, akong nahibawan nga ana ra manghigda sa sala. Og samtang nag-istorya-istorya mi si Saling, gidalitan ko og tam-is kayong kapayas. Kay adunam di sila daghang tanom nga kapayas silang luyo. Sa akong pagpamisita, atol sad nga naglain ang panahon. Ay, lingkod, tikyo. Ang syuktong ako nang gihatag kang tatay nimo o ang usa ka tinustos tuwa say tilad og buyo. Ay, nagmama naman as tatay nimo. Mao bitaw na sa tatay, uy. Popuan na lang ipon, anak. Uy. La, dugdug. Mao bitaw nga murag naglain ang panahon. Dunay patak-patak nga ulan sumaas pag-asa pon siya. Hilom di ay pataka lagi ka, uy. Ah, tikyo. Mm. Kaon sa ining kapayas o. Unya na, mura ba na nakapaospital na ako? Nasubraan ako kaon ng kapayas o si kukarabaw. Alo, imo di ay taon to. Oo, lagi, oo. Ah, time pa sa unsa man day ato nimo ha? Kuan ba ling, kuan ba? Ang tinuod ba kining ang tinuod musulti na lang jud ko nimo. Unsa man lagi na ha, tikyo? Ling, ang tinuod na Ay. ay marose. Ay. Sugat ko duga. Kuya wa man sad ta. Hala mo muuwan gitingali ni. Baga naman kay dag-um oh. Ling, ling, kuan ba kining kadtong tuwa kining niya, kuan ba kining ha? Mm. Ling. Kuan ba ling? Oh, saman. Mm. Katugon na kaayo ko, oy. Kining katugon ka na ling? Katugon na unta kaayo. Sandig na sa kundughan. Ay, lubda tikyo, ay. Mabagunan git ang tatay, bantay lang gyud ka. Basta duka na gyud ka ay ko. Dukay man sa kay kamusultis imong tuyo. Gud sige na, uy. Pwes, saling musulti na lang ko. Ang tinuod, gawa sa tinuod lamang mao nga. Hala! Nag-uwan na gyud hinuon. Buang nga, oy. Ay, agtan ko sa uwan da. Saling! Ay, day, matuog na ta dayon. Kukuha na lang ko din ni Panding sa sala day, ha? Kay murag. Anhilan ta manghigda. Tuo Sige, man tay. dito sa kwarto. Oh, gudo, ikaw tikyo do. Nong. Kanang di man jud ka makapaulis inyo kay kusog man kay uwan. Oo. Usa man gusto ka nga anhilang kahigdas bay. Maglaray lang ta dinhi sala doon sa. Okay ra kay kaduroy, okay ra kayo. Oh, nahalan, halan. Oh, mm. Maglaray ta. Ay, sige jud uwan. Oh, way tuang tuang uwan. Di jud ka kapaulian ni sinyo do tikyo. Okay ra na eh. Palabay lang ko sa kagabion din sa inyo. Tupan na mo higda sa lingdong, ha? Oo, oo. Pero butangan na natog online to nga. Tay. Sa tunga noy, og sa lubot lang ng unlan. Usay sa lubot, ha? Ano man, ha? Ano sa lubot, ha? Sa tunga, sa unlan, Tunga. dili na madaang lubot. Para dunay di ka makalabang ba? Okay ra ka duroy. Pagtuang sa uwan, pauli lang ko kay kuya man sa Rosbaha. Diha ra tud ko makatuog sa bahay ni Saling. Buntag na gyud kong buntag na mituang ang uwan, nya nagbaha pa gyud. Pagabuntag na ni ana, gi kuan kining gipakaon kog tinughong sa tatay ni Saling. Nya sa dihang mihigop nang kog tinughong. Tay, butangi kapayas diri sa lamisa, tay. Mukaon tingali stikyo. Iyon na Saling, ikaw di gusto ka bang mukaog kapayas? Ay, gusto mo lang? Kapayas na gud na, syempre. Ay lang nagsuguas tatay nimo. Tiguang na raman na. Ako nalay katkat sa kapayas. Sa iyon raman ang katkatong kapayas. Hilom diyan, bugkero ba yan nimo? Oh. Kat-kat gutaos kapayas. Wa ka man gani makakatkat sa online nga mubo ra kaayo kapayas na ba noon? Ling ling. Manghambog ka pag yun. Kat-kat kuno sa kapayas unya sa online be nakakatkat ka. Hatik yo. Pikat nimo. Angas ka. Unta na ni. Ay. Mao ni akong pangayuan taon ninyong mga hunahuna. Unsa na minuog gihagit ang manong kong saling? Unsa may buti pasabot ning tanan? Nga mura ba ko gihagit tas kang wawa hinuon ako? Birahan ko bakala ning babayhana? Ang ako ba nga makapasalig pa ka nako kung makasalig pa ka nako sa saling nga wa gay di kong kakatkat sa unlan kapayas na banuon? Unsa man og kumoy pasultihon? Tikyo. Hello! Hello everybody. Hello. Hello. Tanan apare tulo og south from east to west to South Korea to North Korea. Karon ba og sa pagkuha na to aning kaniya to nagpalupa na ba tong bracket. Oo, labay na nilabay na. Nahitabo. Na sige. Og si oy si ako kumpare si Upaw Caballes diha sa ko kagawa ni Sibunga. Oh, may sa kining tingog. Mao ba? Kanang kantang El Relo. Nya sila si paring Marianito Bugtay, si Telma Caballes, si Sidra de los Santos, ato gini mga Salamat kaayo. Ug sa atong amigo day board Konsyal Calvin Alpechi so, si sa Calvin, San Fernando, sa Pitalo. No? Pitalo. Ug sa akong amiga di ay ni Lucy Brincola. Oh. Ug sa iyang mama. Mama. Nga naminaw gyud kana naminaw Lucy board gikan kadlaw nag-una nang iyang radyo. Ang unang radyo ng balita ni Arnold og Thank you kaayo, ma'am, mama ni Lucy Brincola akong amiga. Okay, si Tikyo ato sinder. Tikyo. Naam ko ni sinaib gas Tikyo si Saling. Nya day higayon nga namisita siya ato nagdag-o man. Mao to nga ang di na sa kauli kay magbaha man. Diha lang sa mohigda sa bayang Saling, ang bayang Saling murag anara sila maglaray sa sala ba. Kay tuo man ng kwarto, sa si kwarto. Mao to nga gipahigdal sa san tatay si Tikyo. Sa dinhi ka lang ini tuang suwan pauli lang. Nakaron na nagtupad sila si Saling pero gibutang ag unlan. Oo. Nay unlan nga ali. Nya naam na ni tanom nga pagabuntag na daghan sila tanom kapayas. Mao nang gusto man kay si Saling og kapayas. Ningos Tikyo nga kat-kat lang ko sa kapayas ling katkatan kuan. Para makakaw ka kapayas, yeah. Katkat. Ingon Saling, wag kay katkat unlan, muboro kayo kapayas naman o. Mura na murag nahagit siya. No, nainsulto siya ba? Unsay buot ipasabot atong tanan? No? Nalatikyo. Ato nang istorya. Kinsa nagbutang sa unlan, board? Ang tatay, ayan tatay Tatay ni ni Saling. Saling. Magdiayo Gibutang- man kana sila. Ha? Dili nangulitaw pala siya. Ah, nangulitaw pa lang. Oh, naadtan og kuan uwan. Uy, tinuod no? Wa jud ka kakatkat sa kuan gani Kat unlan unlan nga. kapayas na ba noon? Walingon ra gatong unlan, Oo. no? Mao nang nakuan siya taon. Murag na nauwaw siya, nahagit, Nahagit, nainsulto. nainsulto ka Oo. tungod kay ah, sige na lang, pero ang buti pasabot gud atong imong giulitawhan nga giganahan po to nimo, Oo. no? Giganahan Oo. po to nimo. Doon na kay buhaton. Oo. Wa man sad. Imo pa tong gi kuan kanang sa ato sa Oo, mad, sa kat-kat pictures pa pa na, unlan. sa madyong Oo. kanang kayon, no? Gihinol to nimong pitpit. Muna nga ay nalang labday mong o ikuan na lang to, pasagdi na lang to basta Oo. mo hinumdumi nga wa ang gani Murag- ka kat-kat kuno sa unlan. Mao na, Sa gipasabot tupabot ka. niya nga. Sabta na. Wa ka gani makahimo pero posib may sa tong imong gihimo nagrespetar ka. Oo. No? Nga kag imo pa tong gihimo unya to naabdan ka sa imong iyang tatay. Ug dili ka matigbasan mapakasal jud kag ahat, di ba? Ah, Mas masaya ang may gusto. tug wa pa mo may plano nga magpakasal, mas may wa pa gyud mo mahilabti. Sige. Na, kuha lang to nimo. Mga charge lang to sa experience. Basta na ay Thank babae you. good board nga ingon ana. Oo, magpasumbingay lang. Magpasumbingay nga kanang murag mo'y manintal nga naghuwat lang, naghuwat Naghuwat. lang. O naghuwat. Nyawa ikaw, wa jud ka kay kabuhat. Wa jud ka kay Okay. tingali Tinarong buutan ka, tinarong imo, Oo. serious ka, buutan ka nga pagkatao, good Sige kay lang. na. Oo, okay ra na. Ay lagdug labda yang o. Ah, sagdi na lang to yang gisulti nga nainsulto ka. Oo. Kay unlan ako na, nya kapayas. Sige, thank you, ha? Salamat sa pagpadagat atong tulumanon. Kurakong pasultihan.